kung ang atong gibuhat nga maayo na isagol nga di maayong motibo, wala gid nay effect sa Ginoo. Siguro ang mga tao mo believe nato, ang mga tao ma-impress sa atong gihimo, pero wala nay kwenta at ubangan sa Ginoo. So wala tay maani ana sa unahan nga maayo. Kay pasikat ra man na ato, pang tao ra ba dili pang Ginoo? Apan kung gusto tang panalanginan sa Ginoo ang atong gihimo, kana bang naagyoy maayong bunga nga atong mapupo, mubuhat tag maayo uban sa putli nga motibo. Kanang atong intensyon ba para mahimaya si Kristo, kay sigurado gid ta diha nga mulambo. Sigurado gid ta diha nga moasenso, kay bless man ni Lord ang atong gihimo, kay nahimaya man siya sa atong motibo. So dili makawang ang atong paghago, dili masayang ang atong mga effort, kay once si Lord sa atong gihimo na himuot, natay pinasahi nga blessing mapaabot. Atong tinguha ana sigurado gyung makabot, naapay kahanay og dili magkagubot. Kay ato manggituman ang iyang pagbuot, ug dili kay kita ang nagbuot-buot. So ang ending, makasinati patag pinasahi nga panalangin, atong kinabuhi pa mahimong panalangin, ug dili makaangin. Mabungahong kapunon mga higala, ampo, amping ug abante ta. To God be all the glory. God bless.